May hapon niya mga bay. So karong hapon ato ning tun-an ang nasulat sa Biblia diri sa Ephesians chapter 2 verse 8, 9 and 10. Napilo na to ang 10. So diri sa verse 8, ingon diri kay tungod sa grasya nanguluwas kamo pinaagi sa pagtuo ug kana dili sa inyong kaugalingong binuhatan or kaugalingong buhat, kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga mangandak or magpasigarbo. Sa verse 10, kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. So para masabtan natong maayo mga bay nga kita magud tawo ga huna-huna kita permi nga magbuhat ta og maayo aron maluwas. Halos tanang tawo man siguro mao na ang gihuna-huna magbuhat og maayo aron maluwas. Pero ani nga verse sa Ephesians chapter 2 verse 8 nga ang atong kaluwasan tungod ra gid sa grasya sa Ginoo. Tungod sa grasya. Dayon ingon sa ingon sa 1 John chapter 5 verse 11 ug 12 nga si Kristo ang atong kinabuhi nga walay katapusan buot pasabot siya atong kaluwasan. John 1:12 bisan kinsa nga tawo nga motuo modawat ni Kristo tagaan og katungod sa Dios Amahan nga mahimong iyang mga anak. Si bisan kinsa. Dayon ang pagdawat kang Kristo mga bay ani diri sa giingon sa Romans chapter 10 verse 9 ug 10. So mao ni ang pagdawat sa atong Ginoong Hesukristo. Kung imong nakita diha sa screen karon, sundan na siya. Maghinulsol ka sa imong mga sala o imong i-claim og imong angkunon o dawaton si Kristo isip personal nga Ginoo ug manluluwas imong kinabuhi. So balik ta sa atong topic nga ngano ang buhat dili makaluwas. Kay mao may giingon sa Biblia diri karon sa atong gibasa. So ang pangutana diha karon nga mosulod sa atong una-huna. So dili na lugar ta ani magbuhat og maayo. Kay dili man day makaluwas ang maayong buhat. So mo nay atong klaruhon karon nga diha ta usahay galibog. So mo nay atong klaruhon. Ang pinakakuan gid ana, ang pinakatubag gabuhat ta og maayo kay luwas na ta. Kay mga bay ang tao ingon sa verse 9 kung magbuhat tag daghang maayo pwede magud tang manghinambog sa Ginoo. Ingon ta nga Lord daghang kog nabuhat nga maayo. Pero diri sa tong gibasa ang giingon diri nga kinahanglan nga ang Dios ra ang modawat sa tanang pagdaig. Mao na nga gituyo niya nga ang kaluwasan pinaagi ra gyud sa grasya. O grasya. Kinsa nang grasya? Mauna si Kristo diha sa John 1:14. Ang grasya mauna ang kinaiya og ang persona ni Kristo.
siya ang grasya sa Dios. Nahimong unod ang grasya. Una nga tungod ra sa grasya, but pasabot tungod ra kang Kristo, maluwas ta ug dili pinaagi sa atong maayong buhat. So kinahanglan nato unahon og dawat, tuuhan og unahon pagdawat si Kristo ay hata makahimo og mga maayong buhat. Timan ina kung wala si Kristo sa atong kinabuhi, dili gid ta makabuhat og maayo nga consistent. Pwede ta makabuhat og maayong buhat, 1, 2, 3, wala na dayon, di ta kapadayon. Kay si Kristo man ang atong pagkamatarong. Pasabot siya ang magadumala sa atong kinabuhi kung ato siyang tugtan nga modumala sa atong kinabuhi. So mura na kasayon mga bay, lahi ang gabuhat ag maayo para maluwas, lahi pod ang naluwas na ta maunang gabuhat ta og maayo. Diha tungod ni ana ang Dios gid ang madaig, dili ang atong kaugalingon. So maayong hapon diha sa tanan. Kung natay mga pangutana pa o nalibgan, comment lang. Feel free to comment kay atong pinaagi sa tabang sa Espiritu Santo, pinaagi aning pulong sa Dios nga atong gihawiran karon. Madugangan nato og pagpasabot ang inyong mga pangutana. God bless sa tanan, maayong hapon.